Asa naman to silang gaoy nga ako untang pabughaon anang kahoy. Ting paniud to na pod. Nya wala pa yami sugnod. Uy. Natrog man di ay ni. Akong pukawon be. Langga! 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 Bangon diha! Samukan mo lang da, oy! Tutulog pa ko ba? Bangon na diha ba? Kay ako to ipabugas mo ang kahoy. Hi, Ma'am Maria! Oh, nga naman di akong trabahante, oh. Uy, isa man na iyang gisuot. Manglaba na siya, umuad tugmol. Ginawa, oy! Kung may mga pasahero? So may mayo ko ato mo na? Ay! Patuloy ko ilan ni pari. Kay basignaan na po itong siksi nga ilang trabahante. Hi, Ma'am! Anong inaana man taon imong gisuot nga magpalaba ramang ko? Wala mo ko lain sa hina sa balay, ma'am. Nya, komportable pud kay ko, ma'am, kung kani akong suoton. Kana lagi imong labunon ron, ma'am. Human lagi na dayon. Mauba. Hala, madaot jud na akong pedicure ron ba? Kaganina pa ba ako nagpa-pedicure? Wala! Nahagod ang siksi nga trabahante ni mamo. Siksi ha, ang trabahante ni mamo. Hilig magkik-stripe. Claire, mao ta kong palabahan si Mohaon niya, napadiri sa sulod, ha? Ay, Maring! Nas pare na! Unsay pare? Nagunsa man ka diha? Wa ka kitaan imong pare diha naghigda? Uy! Si pare din yung nahigda! Pre! Mata diha ka nakita yun mo, pre! Saman, pre! Sa mukha, uy! Natulog ka! Pre! Oh, nisiga imong mata, ganina ra ko nagpukaw nimo. Kita kang pare nimo no. Asa man si pare nimo ron? Uy! Pre! Ikaw man na di ay! Ay, pre! Ako rin sa likod, pre! Ko tan-awa, nagdanghag lang ning duha. Ikaw, Claire, panglaban na. Yes, ma'am. Pre! Grabe siksiya sa inyong labandira, uy! Gani, pre! Hinaya lang natin mo, pre. Kasi matundang ka ni Mrs. ba? Unsa to Lucio? Ay! Ingon ko mariba! Naba say kwarta si pare kay manghiram unta ko. Palusot na pud mo. O ikaw diha, ang akong gisugo si mo kaganina. Tumana na. Lagi, manghugas na lagi kong plato lagi ron. Pre, ako ba ni mo, pre? Oy. Unsay manghugas og plato? Nga gipabugha man ta kag kahoy. Tuyo-tuyoon jud yung duol dito. Pre! Wala na ikahoy dito, pre. Mauna lang yung nabilin. Pre, grabe Ismael ang labandira, pre. Oy! Oy, ngano naman jud ang mo diha magbugha? Nagpaduol man jud mo sa bomba. Nga pwede ra man dire. Init manggug kay diha langga maong dari ko nagbuga sa landong. Bitaw, mare. Pindot dire kay Bugnaw. Asa bay init dire? Bugnaw. Di ka mo balhin diri bugha kay ikaw ang akong bughaon. Tanawa, pre. Ingat ka kang dirita magbuga. Gusto jud nimo dito sa bumbo. Ikaw mag-ingon gani na dito ta magpaduol. Perte jud ning duha. Unsaon pud na akong trabahante nga perte mang siksiha.